Nining tungura, ato ipadangat ang usa ka pinasahi nga istorya nga maghatag og mga inspirasyon. O aniya kat una kining maong istorya. Hello mga kaigsunan, welcome na usab sa atong channel ug kung bag-o pa ka, i-subscribe na ang ato ang channel. I-click lang nimo ang subscribe button ug ang notification bell icon aron nga ma-notify ka sa dugang ug bag-o pa nato nga mga videos. Usa niya na kahigayon, nang hagit ang managhigalang baka ug kalabaw ngadto sa managhigalang rabbit ug bao aron managtigi kung kinsa gayud ang hanas ug may abilidad tali nilang duha ka pares. Nangutana ang rabbit kung unsay ilang posibleng tigian sa matag abilidad nila. Matud pa sa managhigalang kalabaw ug baka nga managlumba sila kung kinsa ang makalatas padulong sa usa ka lugar. Tuod man nahagit ang rabbit sa maong hagit nga gisugyot sa managhigalang kalabaw ug baka. Apan kining bao nagpakahilom lang tungod kay kabalo siyang hinay siya kun lumba na ang hisgutan. Apan si rabbit kusganon ug nagyapayapang miagda sa bao. Higala, suklan ta ang ilang hagit. Dili ta magtan-aw nga mga gagmay ta ikumpara nila. Atong ipakita nga may abilidad pud ta. Sa wala madugay, napugos ang bao sa pagsugot. Tungod lagi, kay suod man sila nga amigo sa rabbit. Puwerteng kataw-anay sa kalabaw ug sa baka, tungod kay nakaminos man sila sa gigamyon sa duha ka managhigala. O gilabi na sa bao, nga puwerte kahinay ang lihok. Unya ang ilang sabot, mao nga kinahanglan ang ilang paris, kuyo gayud ngadto sa dag-anan. Tuod man, ila dayon nga gisabutan kung asa sila magasugod ug asa pud sila mohunong ug didto ila dayon nga gisugdan ang lumba. Tulin kaayong naghaguros ang pagdagan sa kalabaw ug sa baka aron pagpaniguro nga sila gayod ang mudaog. Samtang ang rabbit ug bao mihunat usab. Lantip ug kusog usab ang rabbit. Apan mahibiyaan gayud niya si bao. Maong nagsige nilang siya reklamo. Tungod kay mabiyaan man gyud niya ang bao. Ug wala usab siya mahimo tungod kay ang bao mao man gyud ang iyahang lihok hinay gayud. Nakahuna-huna ang rabbit ug usa ka pamaagi. Aron gyud nga makaapas sila sa baka ug sa kalabaw, gibala ni rabbit si bao aron lang dili mabian. Ug pag-abot sa unahan, natingala ang managhigalang rabbit ug bao kun ngano nga wala man mupadayon ang baka ug ang kalabaw ug na nagpundo lamang. Di ay kay duna may usa ka puwerte kalaom ug halapad kaayo nga suba nga kundiin ang baka hayan malunod gayud kung mangahas man sa pag-ubog. Sa dihang nasayran sa bao ang hitabo, dali siyang nanaog gikan sa likod sa rabbit aron ang rabbit na usab ang iyang pasakyon sa iyang likod. Ug tuod man miubog ang bao padulong ngadto sa pikas tampi ug sila gayud ang nakalabang sa maong halapad ug lawom kaayo nga suba. Didto ila gayud nga naangkon ang kadaugan. Samtang ang baka ug ang kalabaw nagpaantaw didto sa unahan, diin sila nang hunong, nagpabilin nga walay nahimo ug kapildihan maulamay ilang naangkon. Sa kinabuhi, usahay gamay ka ug huyang sa tan-aw ug pagtuo sa uban. Apan kun porsigido ka, dili babag ang maong kahuyangon kay dunay Dios nga kanunay nagduyog kanato
nagyayong sa ato mga gipas-an ug dili niya tumong nga mapildi ta sa bisan unsa kadagkong hagit sa kinabuhi. Diha kang Kristo, kita labi pang madaugon. Tungod usab sa panag-ambitay sa pinasahing katakus, dili gayud halayo ang kalampusan sa mga tinguha, dinuyugan sa imong pagsalig sa kahitasan.